Dako kayo kalabutan para sa ekonomiya sa Bukidnon kining duha ka giant sugar miller nga makita ninyo karon sa video. O kini mao ang Crystal and Busco Sugar Company. Hello, what's up mga kasari? For today's video, ipakita na ko sa inyo ang duha ka sugar factory diri sa Bukidnon, ang Crystal Sugar Company Incorporation nga located sa North Poblacion, Maramag, Bukidnon, ug ang Busco Sugar Milling Company Incorporation nga located sa Barangay Butong, Quezon, Bukidnon. As I had mentioned sa introduction sa atong video mga kasari, dako kaayo kalabutan kining duha ka sugar company sa ekonomiya sa Bukidnon tungod kay isa kini sa gahatag og employment opportunities sa mga taga Bukidnon. Dili lang kay sa mismong factory, apil na sad sa mga farm laborer, driver and operator ug uban pa. Tungod pud ani nga mga kumpanya, ang mga farmers and landowners sa Bukidnon mga kasari nakabenepisyo ug naka-income pod gikan pa lang sa farm nagsugod na ang trabaho ug ang panginahanglan sa trabahador. Padulong sa pagbiyahe, driver ug helper ang gikinahanglan. Pag-abot sa mismong factory, trabahador pod ang gikinahanglan para sa pagdawat sa mga delivery sa tubo. Paingon sa pag-manufacture sa mismong tubo para mahimong sugar, mga machine operators pod ang gikinahanglan. Sa pag-prepare pod sa mga produktong sugar for deliveries, nanginahanglan pod og trabahador. O di ba mga kasari, dako kayo og tabang para matagan og trabaho ang mga tao sa Bukidnon. Sa imong mga kasari, unsa may masulti nimo may tungod aning video ha. Normal lang gyud nga naapoy mga disadvantages pag naay advantages mga kasari ang usa ka butang. Pareha lang gyud na sa tao, bisan unsaon nimo pagbuhat og maayo, nagihapoy may istorya nga daotan ang ubang tao sa imuha. O di ba tinuod? Ug mao lang na mga kasari, please like our video and paki-follow na lang pod. Daghang salamat ug God bless everyone. See you in our next video. Bye bye.